Isaiah 28. Alaot ang gingharian sa Ephraim, ang iyang himaya nagkalawos na sama sa karunang bulak nga gipurong-purong sa iyang mga hubog nga mga pangulo. Nangalimyon sa pahumot ang ilang mapagarbuhong mga ulo apan nangatumba sila sa kahubog. Ang Ginoo may sinugo nga kusgan o gamhanan aron pag-atake kanila. Sama siya sa unos sa yelo, sama sa usa ka kusog nga bagyo, ug nagdalagdaghang tubig nga iyang ibundak sa yuta. Yatak-yatakan ang korona nga gipasigarbo sa mga palahubog sa Ephraim, ug mahanaw ang nagkalawos nga katahom niining mapahitas-on nga mga pangulo, sama sa unang nahinog nga bunga sa igera panahon sa ting-init. Inikakita sa taon niini iya kining pupuon o kanon. Niadtong adlaw ang Ginoo nga labing gamhanan mahimong sama sa koronang matahom alam sa nahibilin sa iyang katawhan. Hatagan niya kaalam sa paghukom ang mga maghuhukom ug kaisog kadtong mipasibog sa mga kaaway nga diha na sa ganghaan sa syudad. Bisan ang ilang mga pari ug mga propeta nagsusapinday sa kahubog, kay nakainom mag-isog nga bino ug wala na sila'y maayong panghukom. Dili na makasabot ang propeta sa mga pananawon nga gipakita sa Dios kanila. Ang mga pari wala nay maayong panghukom sa mga kaso nga ilang gihusay. Nagyanang sa sinuka ang lamisa ug walay dapit nga wala mahugaw. Nagmulo bahing kanako ang katawhan ug miingon, kinsa may kitudloan ni anang propetaha? Kinsa may nagkinahanglan sa iyang mensahe? Maayo lamang kanang mensahea sa mga bata nga bag-ong pang nalutas. Balik-balik ang iyang tinudloan ug kuti-kutihan kaayo siya. Kung dili kamo mamati kanako makigsulti ang Ginoo kaninyo, inaagi sa mga langyaw nga dili masabot ang sinultihan. Gitanyagan kamo niyag pahulay ug kalipay apan wala kamo mamati kaniya kay alang kaninyo ang pulong sa Ginoo balik-balik lamang ug walay pulos. Busa matikay ang kamo ug mabitik ug bihagon. Busa kamong mapahitas-on nga nagmando niining katawhan dinhi sa Jerusalem. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo. Kay kamo nag-ingon man, kami ug ang kamatayon, ingon man ang Siol, may gikasabutan ug inig-abot sa kastigo. Sayluan kami kay ang bakak ug ang limbong maumay among dalangpanan. Busa nag-ingon ang Ginoong Dios, ipahimutang ko sa Sion ang usa ka sukaranang bato nga nasulayan na sa kalig-on. Bililhong bato alang sa lig-ong sukaranan. Ang musalig niini makabaton og kalig-on. Sama sa paggamit og tuntun, sukdon ko sila pinaagi sa hustisya ug pagkamatarong, og silhigon sa unos, nga yelo ang mga bakak nga ilang dalangpanan ug ang ilang salipod sa napagtubig. Unya, dili na matuman ang gikasabutan ninyo sa kamatayon ingon man sa Siol, ug inighapak sa makalilisa nga katalagman, mahiagom gayud kamo niini. Mahiagom gayud kamo inig agi niini matag buntag o gabii. Ug ang kalisang mismo mooy magpasabot kaninyo sa mensahe sa Dios. May sama kamo sa tawo nga naghigda apan dili makatuy-od, kay ang higdaanan mubo man kaayo, og nagamit og habol
nga dili paigong ihabol tungod sa kagamay niini. Kay ang Ginoo mobarog sama sa iyang gibuhat didto sa bukid sa Perazim, ug masuko siya sama sa nahitabo didto sa walog sa Gibeon. Usa kini kabuhat nga katingalahan o talagsaon. Busa ayaw ka mo pagbugal-bugal kay tingali unyag, pahugtan ang pagkapos kaninyo, nadungog ko nga laglagon sa Ginoo nga labing gamhanan ang tibuok nasod. Busa pamati kamo sa akong isulti kaninyo. Magpunay balagdaro ang mag-uuma og walay tanom-tanom? Sa pagkalimpyo na sa pugsanan, dili ba isabod man niya ang anis o lunga? O kinudlingan pagpugas ang trigo o sibada, o tamnaglaing klase sa trigo ang kadaplina niini? Kay bahin niini, gitudluan sa iya sa Dios. Ang anis o lunga dili sama sa trigo o sibada nga giukon o paligsan. Ligson ba niya ang lugas aron himuong pan? Dili siya magpadayog giok hangtod sa hangtod. Dili niya paligsan sa karumata o sa iyang kabayo ang mga lugas. Kining maong mensahe naggikan sa Ginoo nga labing gamhanan, kahibulungan ang iyang mga tambag o dili matukib ang iyang kaalam.